Atabs Tarbani. Kana? Kana okay na ulit gawas ang atabs. Lian, come to mommy. Oh yeah. Hey! Kaon! Kaon ba? Kaon! Kaon ba? Nabuang na yun ka ba? Hindi ka mukaon ha? Isa rin makapaayos ay mga katong mga daot ni mga amigo sa una. Hello? Rescuehan ninyo inyong amigo nga daot diri ah. Kay bro gipatol naman ni siya. Oh shit, not good. Manon sa kanon sa manin. Problema ni. Di mo kaon no? Nabuang na tingali ni. Ayaw pugsa. Prutas manguna-una dapat. Jo next oh. Prutas na prutas. Ulit Sila pre kani daw. Di lagi na mo kaon bisan saon. Di mo kaon. Isa raybot pasabot ani. Sa ato pa. Yating gawi na pudaan ni pre. Bro, pangkulbaan ko nang ipanguna-unan niyo ba? Wala na ilaing solusyon para mobalik yang gana sa pagkaon. Kailangan na jud nato siya. Patilawon og kinason. Manangin kami na bahala ani. Leave it to us. Okay. Pre sakay. Nakutay mo lubot ki, tarong plastar. Sige, makaya na. Kaya na. Okay, buhat na. O, ana lang porma. Bantay pre ha. Salit lang sa mo ah. Bantay mo ha. Tara pre. Daplan! Tinaot unta nga maulian kasi mo kadaot tuhana ka. Customer? Oh, customer kailangan na mo. Tabang. Ay, matabang na ko ani. Di man ni hospital. Amakan ba ni? Lugar sa good time. Mo galino gidala na mo ni kay kabaluming maayo na diri. Need na mo og babae. Babae? Madam, I'm here. Isa may ilapse takot sa ilahang madam. Oh shit, not good. O tanawa dili no. Ay kanang dili guro Bulbasurdam. Kanang lahi lang. Kanang walo puti Piti. Ang sakto na ako'y UGT. patay pa dam. Nanay chicks ron nga buntag pa man. Siyempre, kung naay night shift, apoy day shift. Ang buntag ni kay bata-bata pa man ni. Atabs Tarbani. Atabs daw pre. Okay naman ang atabs kay tamis og sabaw. Kana? Kana okay na ulit gawas ang atabs. Lian, come to mommy. Oh yeah. Sana all. Yes, mommy. Lian, gitry naman tayo kapag ayaw no. Ikaw na bahala nila. Okay, mommy. Basta price is right. Kasi in English gang, kay parehara ba yata. Pero kung pang beauty ang labanan, siyempre daog jud ta. Pre, murag okay ra guro ka dire. Kaya na ani. Kaya na lang niya guling ka. Oo, kaya na. Gusto dito. Dadon ka dito. Gusto mo hiwa. Gusto mo tilog hiwa. Masayawan daw dam. Ini pre, pakita ni ginatong sinayawan sa atabs pre. Umo kay nagbukog. Na, pakita igilas na. Yes, mommy. Nareklamo lagi. Unsa man? Budot? Ay dam, palihog undang bi. Undanga, budot sa mundo iya ha. Budots daw.
Magaling kang kupal. Animal manghud man ako na. Oh shit, not good. Sugor man ako nagtuyo. Mantaw ka balik ha. Budot-budot sa mahinuon ka diha ah. Oh shit, not good. Ya Vietnam. Sa manadam. Tay mo diyan kuya man na. Na. Impasta. Tirador mo guning atab si Marjong ba? Oh, iyan ang kuya si Dudong Buglat. Pangan pa lang isog na. Dudong Buglat. Tersibat pas eta. Pasti nataan eh. Run. Sana all. Impas juga sa kong tawahan ka. Oh shit, not good. Shit ka! Oh shit! Nauta nila parioy. Ibiyaan jud ko nila da. Pero good shit sa kayong atabs ba? Lian, I shall return.